Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, kisi-kisi, gudugo, pagyud. Sige ko ka-encounter ng pangutana may gala nga. Mahilis pa ba niya akong sis, Dok? Santa Cruz, Tigos. 45 years na kung pagka-surgeon ba? Kada na pangutana? Maklaro gyud nimo gyud nga naka-encounter ni doktor ba? Nga ningon mahilis na og tambal day. Mao ni siya ang dakong problema may gala sa kubang doktora. Well, dili ka pagsaway. Nagin na ibukol, butang tagaag antibiotic. Unsa man din tao nga dilim na sa infection. Antibiotic para sa infection. Kung bukol ganin na siya may gala, dili na siya mahilis gyud. Di sa pag-isa ka sa akong antibiotic imong ipainom ba? Wala gyud na siya pag-asa nga muhiyos na siya. Kaya ang sis may gala, ang sis nagahimo na siya og sarili niyang kwarto. So, unsaon na lang pagsulod sa antibiotic dito kung nasa wall, nasa sarili niyang kwarto. Naghimo na siya kundo dito. Dili kasulod ang tambal diya may gala. Kunya, secondly, ang antibiotic, sa may pulo sa antibiotic sa sis may gala, nga dili na siya infection. Nagtubo na siya iya. Wala na siya isugo ba? Wala na siya. Nagtubo ra gyud iya. Kataganan ning rason nga magsis ka, labaw na gyud sa tutoy, mutubo ra gyud nag-iya bisag unsao na nimo. Mayroon kag hereditary, tungod akong mama na si, tungod akong nakadaghan mga anak bay, wala may sis sa tutoy. Pero ang nanay, kaupat na, kalima na gipirahan. Ngayon tubuan og sis, tubuan og sis, wala gyud sa pamilya. Sa pagkaon po may gala, sus, Santa Cruz, walay koneksyon na siya. Sa tinuod pa, walay koneksyon na sa pagkaon yun. Pareha gud tagikaon, bugas, isda, karne. Kundi mo mga karne, gulay. Ano di manghimo ba din ng sis? Wala man. Usay lagi ba? Mapulan ko istorya na di man gid mahilis dayo Kuan lang ba? Mura ni siya, murag self-preservation is sa tao ba nga maingon dayon nga mahilis ang sis. Wala Dili yun. Kaya kung mahilis pa, ay sus in town, Santa Cruz, Tigos. Halos kada adlaw ko mag-opera og sis ba? Kada adlaw lang yun. Kunya, namang di man ni mahurok de. Dili na tungod sa pagkaon, dili na tungod sa hereditary, mutubo na gyud iyap gikan sa imong lawas. Pilion ka ba? Sis tutoy. Pag-abot nimo 18, okay ra. Way problema na. Kaya kadaghan nasa sis sa tutoy mga manang, wala na siya. Wala pa na siya nagbukad og sis. Wala pa na siya nagbukad ang ilang tutoy kay bata pa man. Kadaghanan sa tutoy sa dalaga may gala, dili pa na siya kumpleto nga nibukad. So kung dako og tutoy ang nanay, ang anak nga babae mo dako gyud na siya gyud. Muliwat. Pero ang katong iyang mga portion sa iyang tutoy, bubukad na siya hinay-hinay. Labaw lang yun kung hinay ang iyang puberty, kasi pasabot sa puberty. Hinay-hinay kayo ang iyang pagkababae. Tungod na siya kay ang iyang hormones, estrogen, progesterone, kana siya, hinay ang production. Depende po na sa status sa iyang ovary, sa iyang katibukan sa iyang lawas. So, di yun mo magpasangan lang nga, ay nasikhan man guna, ay nabukol man guna, ay gilaptan man guna sa uyab, sus and town, Santa Cruz, Tigos, Kaluoy sa uyab, pagani kagunit sa tutoy, nagipasangin nila na. Okay, so, pag-abot na o ang tutoy no, pag-abot na o mga 25, 26, wala nagpadede. Number 1. O kung di ba, wala na buntis. Number 2.
og ni gamit og pills. Kada gyud silang tulong may gala, pero may ginako na sila makita nga urag common factor sa tanan nagsis og tutoy. Wala nang anak. Wala nang padede. Nanganak manggaling pero wala nang padede. O ikatulo, nagamit og pills. Sa una, kadumdum mo ato sa una nga nag-launch ang gobyerno nga wala lagi side effect ang pills. Mga lagi na ba? Mo-pronounce dayon og kuan nga wala day trial. Karon, how many years nasugod ang pills may gala? 1960s. Daghan kay mga side effect ang pills nga wala gibulgar sa gobyerno. Wala gibulgar sa mga doktor. Ano man? Asa pa may karon na nato nga automatic naman mo basta di mo gusto mga anak mag-pills na dayon mo. Pero sus, kung kabalo lang mo mga side effect ng pills may gala, gikan sa irregular ang menstruation, paingon sa maghimo og cyst sa mattress, paingon sa cancer of the breast, cervix, uterus. Ano sila? Pila sa side effects sa contraceptive pills. Kadungog mo na sa inyong doktor? Wala. Asa, istoryahan ba rin na, labaw lagi sa POPCOM. Ha? Population Commission, may istorya na sila na. Papilion man ka, gusto nimo pills, depo, o kanang ilang style sa kuan nga rhythm, which is a very useless procedure may gala. Sa pa ba na mga daghan pa kayo ng method nga para di lagi daw mga panganak. Wala eh. Alpak kadaghanan. Okay, so pag abot og 25 may gala nga to, wala nang anak, wala nang padede, nagpills, una gani bukol. Kung gamay pa na siya makita sa surgeon, ingon ko surgeon ha, wala ko niingon sa inyong ordinary nga doktor. Kung magkonsulta mo ang doktor, bisag dili espesyalista, sigurado gyud ko ana gyud nga tagaan kag tabletas. Pagkasayang sa imong gikang may gala, daghan pa kay side effect ang matambal. So, ay mo diretso na gyud kag espesyalista nga surgeon. Kay ang protocol ano may gala, pag abot na yung 25, magsugod na ang mga cancer may gala. Magsugod na gyud siya. Ang pinakabata na akong ioperahan og cyst sa tutoy, 26 years, cancer of the tutoy, 26 years old. Na ninyo, 26 years old. Cancer of the breast na siya. Pero, nasakpan ako siya sa stage 1. So, karon buhi pa yung taon na igala. Buhi pa. Nakita na ako siya atong 1987, 88. Karon buhi pa. Cancer ha? Masigo pa mo kadungog nga mag-survive ang cancer? Daghan kayo nag-survive. Sa ako lang pasyente. Di na ko mag-mention na ng pasyente sa uban. Daghan kayo kong pasyente nga gioperahan ng kong cancer of the breast. Buhi pa. Napa ko'y pinakasikat na ko nga pasyente may gala nga na-feature pa mi sa The Correspondence sa ABS-CBN. Kung mga tigulang, tigtanaw mo mga late night show sa ABS-CBN sa una, mga 1992 kay affiliate man ko sa ABS-CBN sa una. Gimuan to siya istorya ang katong madre. Cancer of the breast. Gi-feature siya kung sa iyang daily life, kung sa iyang ginahimo, nganong magka-cancer man siya nga madre man, ano ba? Na-appeal po ko dito. Mag-in-English po. Na-appeal po ko dito ato. Otong na-appeal ko na, bali, consultant ko sa ABS-CBN 1992. Di na ko kadumdum may garas, kataghan akong activity. So, ang cancer of the breast may gala, makauna lang yun ang doktor nimo. Hindi yung cancer. Hindi na ka mag-chemo, tanan, makauna lang yun ka. Basta ganik, ayun kadako ang cyst sa tutoy ha. Kamong mga dalaga diya nga naminaw, kamong mga ninyo, mga naay mga dalaga, sulti na ko rin siya nga. Kung ingon lang kadako ang cyst sa tutoy, ingon lang kadako ang cyst sa tutoy sa kanang kuko, sa kumingking, kuko sa kumingking ba?
Ako, ingana lang na siya kadako, kunya makuha dahil siya, ang most likely nga dili gyud siya magka-cancer kay gikuha naman. Nya daghan sa inyo, hangtod di alam may gala no, dugay na ako sa doktor sa kanginan. 2004 may nagsugod sa doktor sa kanginan. Napag makakita pag yung mga stage 4 may gala nga ang tutoy ba magduga-duga. Baho. Unya gahi aslubi. Sus in town. Makapangulos gyud ka ana may gala kay makaingon ka nga nadugay na ba na ako sa doktor sa kanina makakita pa maghapon ko gingani. Mas daghan ron may gala. Mas daghan ron kaysa una. Ngano man? Motuo mag herbal Santa Cruz de Higos. Daghan kay kung nakita nga niingon ko day. Kani ba nagi posibilidad ni cancer ba? Kasi buhaton, di mo sipot sa biopsy. Dili pa kuha. Nya gagmay pa kay yung kadagko pag santol ba. Dili pa kuha. Kay kung ang katuhuan, ang gituohan sa pasyente nga kung hilabtan i-biopsy mahimong cancer, mo na mali. Mali na ninyo may gala. Ha? Labaw na mo mga tiya, mga silingan. Pataka mo advice sa anong naisi sa tutoy ba? Inyo ninyo, ayaw mo pag-biopsy kay para basig mag-cancer na. Nabuang mo. Mao na siyang rason nga i-biopsy siya kay basig cancer na siya. Ang cancer noy, pagsugod pa na cancer na siya. Ha? Dili na siya pwede nga kabaw siya, mahimo siyang kabayo. Pagkabusto mo, taka naman mo eh. Kung baboy na siya, baboy din na siya, hangtod yun na pagkadiin. Ingana ang cancer no eh. Dili na siya ingon nga, mutobo, convert, musabad, taka naman mo eh. Unya, ikatulo manong. Ang una ganiha, dili siya mahilis. Ikaduha, biopsy yun ang una. Katulo, pag moingon ang doktor ni mo nga kinahanglan yun siya tanggalon ang tutoy, maura na pag-asa ni mo noy. Maura yun na pag-asa ng nay. Ha? Manang. Mga miss. Maura na pag-asa ni mo nga ma-prolong na mo ang imong kinabuhi. Okay, makadungog mo perme, mag-istorya ng uban, nga kato siya, wala man na pa-opera, nabuhi man, betaw. Nabuhi, duha ka tuig, tulo ka tuig. Kung dili ni mo hilabtan ang cancer, sagdan mo siya, buhi na siya, oy. Ha? Ningundahin mo nga, tanawa, nabuhi, eh wala man nagpa-opera, nabuang mo. Kay balo mo ba mo nga, kato siya, kung dili siya makuha, mo spread to siya. Ang problema may gala kay pag mo spread na ang cancer of the breast, mo adto sa baga dayon. Ang unang simptomas nga stage 4 na siya, terminal stage. Ang unang simptoma gyud nga pinakalisod nga magkurog gani ko. Kung lisod na sa ginawa. Kay kabalo ko ana, ha? Nagadaghan na kaayo ang tubig sa iyang baga tungod sa cancer of the breast nga niadto sa iyang lungs. May man to niadto sa katong niadto sa atay kay medyo mapugngan pa to. Sa ubang parte sa lawas, mapugngan pa to pero sa baga gani may gala. Iting paitaw eh. O sa ganing hangyo na ng uban pasyente nga, Dok, di na ko kaya, Dok. Paitain na lagpaagi ani. Mga lagi ba? Ako, dili ko gusto magkakita ingana ng pasyente may gara. Kay, may ibang uban kay, baliwala sila pero ako, ma-appeal po ko ba? Dahilakon po ko. Ikabalo man ko nga di, wala ko mahimo yun. Wala ko mahimo. Karon, ang cancer of the breast may gala, nag-shift. Sa una, pag humani mo opera, wala na chemo. 1970s, 1980s, wala na chemo. Na kayo pa may bago. Bago pa man to. So pagka sugod sa chemo, nakita nila ang side effects. Nakita nila ang di maayo nga resulta. Ha? So ang dagan sa cancer of the breast may gala, kamo mong paminaw gyud katong kamo mga naay kwarta, immunology ang target sa cancer of the breast. Unsa man ang kabawa ng immunology? Naay nakadaog sa
Nobel Prize, siya nakadaog sa Nobel Prize 2020. Amerikano na siya nga, kuwan siya, mura man siguro siya, Swiss o Irish, di na ako kadumdum may gala. Basta, siya nakadiscover nga ang cancer sa breast, sa breast man to iyang ginamention, kay naman to iyang daogan sa Nobel Prize, ang cancer, gikan yun sa DNA. Kadungod, kasabot mo siguro mo DNA, no? Oh? Unya, di pag yun sa DNA, dito pag yun sa messenger RNA nagsugod. Lisod kay ko kung mag-explain ko na sa inyo kay ko na siya. Mao na siya ang basics sa immunology. So, ayaw mo pataka og istorya nga kay balo mo immunology, ay increase imong immune, takara mo di gani may kasabot kamo pa ka. Dili mo kasabot ana. So, katong na-discover sa scientist mga gala nga gikan sa messenger RNA, iyang manipulada. For example, example ato katong ang nanay ay cancer. Ang iyang tiya ay cancer. Ang iyang lola namatay sa cancer of the breast. So, kung yun siya, kanang urag yung siya posibilidad nga musunod. Kaya iyang sister po na cancer, namatay sa cancer of the breast. So, kuha niya ang DNA sa atong pasyente. Atong babae ba, nga dalaga, 26 years old, ikuha niya ang DNA. Karon, iyang gimanipulada, di ko kabalo anak, kung sige unsa na niya pag-manipulate may gala, basta, pag sige niya siya kuha, manipulate atong messenger RNA sa DNA, no? Iya madang napildi ang kuha, napildi niya ang cancer. Kunya, pila na siya ka years nag-study, almost 10 years na siya nag-study atong iyang i-manipulate ba. Nya nakita gyud niya nga didto gyud ang sentro sa pagtambal sa cancer ng gala, cancer of the lungs, cancer of the brain, cancer of the thyroid, cancer of the liver, tanang cancer. So didto gyud ang therapy karon, ang sugod sa pagtambal sa cancer ng gala, didto na sa immunology. Dili na siya diretso surgery, dili na diretso chemo, immunology na siya. Pero siguro maabot na sa Pilipinas siguro mga 10 years pa. It took another 15 years before na naabot diri ang chemotherapy diri sa ang katambal sa cancer of the breast. Daghang kay mo madungog, stem cell, cryotherapy, napanay uban na di na mo kasabot sa terminology, pero palpak. Ang kusog sa cryotherapy, insik. Ang kusog sa stem cell, German. Ang kusog sa isa ka klaseng isuksok ang tubo dito paingon sa cell, paingon sa cancer ba. Niya, buto i-chemo lang, urag ko na lang. Kanang localized chemotherapy, dili na siya mo inom og tambal, dili na siya mubutang og mga dextrose para chemotherapy. Wala na. Dito nila ibutang dito sa cancer of the breast, isuksok nila tong tubo, niya katong na cancer, mo to ilang butangan og kanang chemotherapy. Kalimot ko sa pangalan na, pero gihimo na po na niya ang kusog ana may gala sa England. Wow, useless. Mukatag lagi ako ang cancer. So, karon ang immunology is a very promising nga method of treatment. Katong mga dalagita karon na namoy pag-asa nga dili na mo operahan by 10-15 years from now. Ikaduha, mawala na ng chemotherapy, mag-immunology na lang, immunotherapy ang tawag ana may gara. So, iswat na ninyo kay kanang inyong mga apo, makatilaw na immunotherapy. Kay aron kon pa man siya, trial stage pa sa kuan, kadawat siya og $1 million sa price niya sa Nobel Prize. Pila po na almost 20 years siya nagsakripisyo pagka scientist. Kabawi lang siya pag humanaan ng immunotherapy. Nga na ang kinabuhi sa scientist may gala. Pero tagko kung po na sila og sweldo got mo na nga mabuhi. So, hinga ni may gala. Ang cyst
Dili tabletas. Walay tabletas. Operasyon yun na siya. Ang sisa tutoy, pag-asa lang ninyo, ha? Pag-asa lang yun ninyo mga babae nga dili mo magka-cancer of the breast is early detection and treatment. Kung sa may pasabot na sa Bisaya, ma-discover dayon, makuha dayon, o diretso ang mahimo sa pasyente. Mao gina pinaka-importante gyud. Mao gina importante kay kung dili makaapas, dili makauna ang doktor, so may tabo sa pasyente. Di ba? Practical kay na akong gina-istorya dito sa inyo mga gala. Practical, dili na siya mga pasikot-sikot. Ha? Ayaw lagi magtuwa na silingan ninyong astig pas ng matay. May istorya dili oral bag doktor. Kapila na ko nga moingon ko sa pasyente nga mag-opera kita ani day. Ang tubag dayon tong tiya. Ay ayaw na po opera, ayaw na pa biopsy kay basig ma-cancer. Lami aduk-duk og 2x2 eh. Mayroon bang na-eskwela? Eskwela man galing siguro sa University of Piapi ba? O sa University of Salmonan. Branch sa University of Pikit. Malagi na may gala kay small knowledge is very dangerous thing. Wala na mag-isa kasadigan na nayang isulti. Wala yun. Pagka sa may tabo, pag-abot na naman cancer ng ang iyang pagumangkon. Kagingnan niya na dili magpa-biopsy, dili magpa-opera. Iyang pasangin lang na yung doktor. May dagan yun per me. Pasangin lang na yung doktor. Tanawa, itaga at tambal, na cancer na noon. Tanawa, i-biopsy, na cancer na noon. So, lami agin yung kusion sa singit ba? Lami kaya kasi kusion sa singit. Unya, ikaw ba? Kanang ibitay yung buhi. Saan may mahimo sa doktor ng stage 4 nang lumubalik ang dalaga in taon, ang pasyente in taon? Wala na. Wala na siya mahimo. O sa ilagay, manakla ganit. Kaya mo na sa kadugay na ko pagkasoljong na higala. O sa kailakon kayo kapagtanaw sa pasyente, ano naman dyan? Gagkaroon naman dyan ka na ibalik, day. Sa una, day, ingon lagit kao na kadako sa liso sa liso sa lumboy, gamay ko kayo yung taon, pagkikuha na ako to. Wala tayo problema ron ba? Karaghanan rason? Ay, ingon magod akong tiya, ingon magod akong silingan, ingon magod akong kumari nga dili may labtan. Nga, kaya tabag man na ko nga, saan na sila? Doktor po na. Nga, hugas na kamot pagka, ang himalatyo ng pasyente. Ang hugas na, di lagi pakita dito sa dalaga ba? Eh, makasiguro, maka-feel sila ganun guilty kayo. Nya, sabi mga doktor, mabuang niyo explain. Kaya muta naman ang pasyente, Dok, ano man taon, Dok, nagka-cancer man ko. Mutubag ka eksakto, pagkasunod minuto, muta na po, ano naman Dok, ano man ibuian, magos Ginoo, pasangin lang po Ginoo. Ha? Nayuban, Bisag kung sa ipang hunad. Allah, hunad rin mga sibuyas, kamatis, at angkong sa ko na ipang hunad ya. Pagabot sa ako, gaduga. Baho. Pero, kani may problema, may galag, pati educated. Pati doktor. Nag-denial queen. Kabalo lang ko siya ng cancer of the breast. Para di madituhan sa iyang bana nga doktor po, maligo og perfume. Di na po siguro mo gunit og tutoy itong iyang bana, di. Pagi siya mabibawan, hantong terminal stage yan. Dinaya ko yun. Pag-abot sa stage 4 na, hilak-hilak na. Dok, kupiray na ko, Dok, tanggalan na ni Dok. Matanggal pa ba niya ni mong gahi paslubi? Di na ni mo matanggal na, kaya di ba ni mo masarado? Niya kusubi. Ang cancer of the breast die. Kusog kayo mo dugo, sus in town. Kapila na ko ana nga mag-opera ko.
Ha? Mag-opera ko tutoy. Nya peting takua sa sis, nya kuha ko kailangan man siya kuha kay magnana naman. Puno og karsunsilyo, puno og dugo ako karsunsilyo day. Mabitaw usahay mag-opera ko, di lang ko karsunsilyo no. Ha? Para di mapasa. og dugo. Kay pagabot na ko sa balay, yaw-yawa na dahil sa kong misis nga. Unsa man nga puro man dugo ni mong karsunsilyo eh. Aw, unsa pa? Kay usay lagi, mapugos yung opera maski nagdi na inoperable na tawag ana may gala. Bisa kung saan ni mo kung perteg yung paita niya kay kung di nimo siya kwaon, mas dako man ang kemo. Mas dali man mag-recur. Dali kay mo balik ang cancer ba kung dili operahan. Di, magkabungi-bungi tag sao na to pag undang sa dugo. Nya kay usahay sa kalagot na ko ba kay dugay na kay nga pasyente. Sa kalagot na ko, day, dito na lang ka sa ubang doktor, day. Tubagon mo po daw yung ko naman may doktor, gisalikway naman may. Laman, kalisod kay operahan. Say lagi, magkalot ko sa dili kalutuno, no? Saan man ako napag-opera nga sos in town. Mura na ako ng, ba, tubod. Diyak-asan lang gawas ang nana. Niya, pag yun, uluron pa. Sorry lang yun na sa namahaw niya, bakit? Para maka-realize yun mo. Uluron no? Buhi pang pasyente, giulod na. Naunala na ninyo, kung unsa gyud ang di maayo sa magpataka gyud mo advice o kung dili ninyo ipatanaw og surgeon gyud. So, kamong mga usog kayo mo advice diya, undang na. Ha? Dagang kayo mo na, ba, nailad ba? Nya kung mga matay na ba, di na ba yun maningog? Di na mong bisita. Kay guilty man. Guilty man. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahanginan. Ang numero sa akong sekretary Maygala is 0995-221-8007. 0995-221-8007. Mas maayo na siya i-text ninyo kaysa tawagon. Kaya kung itawag ninyo, di na siya matubag, labaw na yun nag-opera mi. Ang cellphone nga ginagamit ko dito sa Doktor sa Kahanginan, 0995-414-2609. 0995-414-2609. Labaw na yun kung nangayon mag-opinion, kung gusto mo magpa-advise, usually ginako may gala, kung kabalo mo mag-download sa kung mobile app, Diagnose Yourself, mas maayo dito. Nga naman, pwede mo ninyo padala ang x-ray, pwede ninyo padala ECG, ang mga results sa inyong laboratory, pwede ninyo ipadala dito. Adto mo sa 3 bars dito sa mobile app, na 3 bars sa wala, pindot na ninyo, na-request ko na yon, kanang second opinion. Dito mo sa second opinion, kay pangutanong pila edad sa pasyente, usay trabaho, usay sugod sa iyang sakit, usay mga laboratory gihimo, usay mga tambal gihimo, urag bag gihatag, mura bag nagkonsulta gyud mo ba? Ha? Dito kani siya nga second opinion, ako gyud ning ginatubag maski nagtuwa ka sa Amerika, tuwa ka sa kwan. Daghang kay kog mga pangutana dito sa second opinion sa akong mobile app. Matubag yun ako sila. Kay kompleto man ang data. Dili man pa saan ang dito mo sa questions kay dili mo ka padala og laboratory. Dito turog yun kayo ang kwan. Turog yun ang atong discussion kay pwede magani mo maski pag unsa kataas sa inyong question, matubag yun ako siya. Ayaw hala, kung Bisaya, okay ra. Okay ra kung Bisaya. Kung in English, kung medyo karabaw English, ayaw na lang in English, Bisaya na lang. Pero kung di mo kabawang Bisaya, muna na-discuss siya. Yun. Okay, so, ato mas sa mobile app. Diagnose Yourself, naa sa Google Play. Android lang yun, walay iOS katong sa tawag cellphone nga iPhone. Sa Android ra gyud. So
Dito yun mo maka-download na. Google Play. Google Play. Google Play. Search Diagnose Yourself. Download. Kung mangutana mo, na ay siya bayad yun dahil ka lang. Nagibayad. Kaya mo na, 12 years na kung isakripisyuhan ng mobile app. 12 years na kung nasa game mo ba? Ha? No time for lang. Sige gihimo. Kaya listen nyo kayo. Murag ako gisulat dito, akong gihimo o kanang mobile app para sa cellphone, nga murag nagkonsulta mo. Ang akong practice sa tibuok ng akong 45 years, akong gibutang dito. Huwag makapanghambog ko sa inyo may gala nga sa tibuok Asia Pacific, paingon sa Japan, walay nakapahimo ana. Ako ra gyud. Ha? Paingon sila, labaw na yung mga doktor nga medyo pansa ako. Kinahanglan himuang ka og kuan na kanang appreciation sa gobyerno nga ingani. I'm not asking for it. Tinawag may gala nga kung purpose yun nga. Kan ba? Kanang naakoy legacy. Ha? May legacy lagi. Legacy. Legacy. Ha? Di naman mo kalimot. Kay kanang akong mobile app sa Google Yourself, forever man na siya. Forever na siya nga naagila sa media. Unless nga back down na dayon ang Google. Mabankrupt. Mga watay mahimo ana. Pero una ng Google na po na akong mobile app. May gano'n. Diagnose Yourself. Muna yung pangalan sa mobile app. Dili yun mo magbahay kung dito mo mag-second opinion o kung dili mo na mag-question. Kung dili mo na may mga sakit, iguro nyo ipindot-pindot ba? Makabalo na dahil mo inyong mga sakit. Ingana ka sayon. Limito ng mobile app. Okay. Kung, for example, namoy mga tiya nga astig kayo, tanaw nato ning imong isulti tiya kung tinuod ba ni. Kay ultimo mga sis sa tutoy ba, na dito'y drawing, na dito'y classification kung saan siya, kung ingana. Na dito. Ha? Tagan dito naa sa mobile app yun. Wala pa inoon na siya kay dili kay siya extensive pero gusto mong extensive kay nga information dito mo sa second opinion. 0965-256-7189. 70-year-old female lupon. Malipong maghigda sa wala nga dapit sa ulo taod-taod mawala man unsa ka nidok. Kadaghanan na ay problema sa imong organ of corti. Karon may na yung kaasam ng organ of corti sa imong dalungan. Naunsa man na siya na-clog. Unsawa man na siya pagkuha sa bara dito dok. Wala. Mao na problema kay ningon maday mga anemic na mga malipog taka lang mo eh. 0920-333-6930. Anak 2 years old. Male kung magkalintura, magkonvulsyon. Kamot og tiil mugahi itom sa mata, musaka og sa taas. Unsay tambal sa konvulsyon ay mana. Dili man ang kalintura lang ang problema. Naman na siya problema sa utok ba. Ipatanaw ng doktor. Ipatanaw ng neurologist. Dili na siya pwede makita o kanang ordinaryong pediatrician kay specialist may matanaw na niya. Karon ang konvulsyon, dagang rason. Ano mo konvulsyon mo na siya ng ubang bata. Magkalintura, di mo konvulsyon. Nagay bata, magkonvulsyon yun. So, kinahanglan gina siya ma-maintain sa neurologist. 0926-273-1737. 70-year-old, turil, lalaki, unsang hinungdan, mag-uga. Ang babae, kaya tigulang na siya na. Ano eh? Ha? Tigulang na siya. Mag-uga. Diloy, babae may nakabota ko? Binakog ang babae. Mag-uga ang baba, dagang kay rason. Diabetes, kulang inom tubig, walay panutbrush, dagang kay bakterya sa baba. Ang pagkaon ginagamit, ginakaon niya permi, mao na siya ang rason.
Paitao na ninyo kung usay yung kinaiya. Kinaiya niya nga sa tigulang, nganong mag-ugaman niyang baba. 0926-632-4918-62 Lando Aquino, aslang ngabay side effect ang losatan kung adlaw-adlaw ang pagtumar. Wala. Mubagsak lang imong BP. Mubagsak imong BP. Kung walay monitoring. Wala gina. Mag-inom din imong tambal. Ma-high blood, ma-diabetes, sa pagbanay niyang ipag-inom. Ha? Kana siya nang, manong, kinalang gyapong monitoring sa doktor. Kung dili ko mo gusto mo adtog doktor, naagboy sariling blood pressure, aparatos, ilista inyong blood pressure, para pagkonsulta ninyo sa doktor, magdadala mo ng listado, muna yung listahan sa mong high blood do, kurang listahan sa utang sa tindahan do. Bakita na niya, imong history, kung takulan siya mag-imong history, di isa mong utana, makita na niya dagan mo, nitabo sa imo, nag-inom ka tambal. Pero, kung ang blood pressure mo ga-fluctuate, nagpasabot nga di wala kanya na sa tambal sa high blood. Kambiyon siya, di ba? Dugangan siya. Kung di lagi siya mo respond sa tambal, labaw na ginabot ng mga 2 ka tuig o ininom pang high blood, di naman siya mo respond ba? Di ba, manghupong ka. Kambiyon mo na sa doktor. Di lagi na ninyo memorize lagi. Kung saan pa ninyo upuan, di ninyo memorize. Doktor, kayo makadumdum na ba? 0906-870-3705 68-year-old Mary of Panakan na ako'y rheuma o arthritis. Pwede ko mag-inom anang allopurinol ang reliever ingon nimo tagpaminaw ko nimo salamat na ang allopurinol nang dili na siya pain reliever. Ang pain reliever celecoxib, itorecoxib, kanang mga colchicine, mga pain reliever na sila. Ang allopurinol magbaba sa imong uric acid. Pagbaba sa imong uric acid, dili na siya magdeposito sa imong mga joints. So dili na siya permi magsakit imong joints kung gouty arthritis siya. Daghan ng klase at ang rheuma na ay osteoarthritis, na rheumatoid arthritis, daghan kay arthritis na. Di lang kay uric. Yan sa ako na ito na. Ito na ako sa doktor. 0950-483-3584. Babae. 57-year-old. Daghan warts sa liog. Unsay tambal ani. Salamat. Ang warts na, maski isa katarong tambal, dili makuha. Kay irritation man na siya sa imong skin. Na siguro kay mga kwintas-kwintas nga murag angkla sa kaning barko gold kundi ba na mga arahas nga ginabutan diya ay disgrasya kay mo na irritation sa skin tungod sa foreign body karon sa tambal o tiregod sunugo na siya na dito siya makuha og tabletas ointment mga Lunad, lae. 0907-841-86238. Dok, asa dapit imong clinic diri sa Davao, Santa Cruz, Ligos na ko baday tawo ibalo sa akong clinic. Ang clinic ni Dr. Kagapi naara diri sa Multitest Diagnostic Center sa Ponciano sa Davao City. Kuha Multitest Diagnostic Center, Ponciano Reyes Street, Davao City. Building na sa University of Mindanao. Part na siya sa University of Mindanao. Laboratory na siyang Multitest. Laboratory na siya. So, kanina rin po siya ng laboratory nga dili mag-swab, dili magpa-test bago ka masulod. Pirahan ta ka karong buntaga, wala swab. Wala na. Kay makilalo man kung nga na kay problema sa baga o na ba kay COVID kay isa minong tamang ka. Pag-istorya pa lang nimo, makibalo na dahil ko nga ay di man ka pwede operahan dahil kay naman kay ingani so di ata ka napay posibilidad ng COVID na so ipa-swab ta ka kung ingana pero nagi rason di pa ingon nga di mata-mata lang ka niya paswab dayon ka
Sila kiyawi. 0950-746-98. Dok, naminaw si Sir Sanoria ak Saning. Kauban ni mo sa seminaryo. Oo. Musta man ka Saning? Ha? Kuan siya may gala. Kauban ako seminaryo nga pareho may nasangit sa panty. Wa na pare. Ha? Dugay na kuha kitaanin niya. Kani si Saning. Gitara ba to ka sa rondalya Saning? Di na ko kadongdong sa imong gigamit. Banjo ba to? Kakatong ako yung musical director ko sa rondalya. Kalimot naman ko. Ha? Saguy po di kayo. Kasaguyan. Abi na akong mapare. Ganun siya ba kay dugay kay mga G sa kuan. Dugay kay mga G sa among chapel wa. Dugay kay mga G. Ha? Di ay maglikay-likay, magmanualya, maglikay-likay trabaho dito sa magsanggot. Dugay kay mga Gino. Ha? Saning, magdito kay kasaon na ba? Kulang na ng kabikil, mahimo ng obispo. So, pabisitaan na siya si Saning kay mga tiguang namin taong daghan na kay tag mga classmates Saning. Ha? Daghan kay tag mga classmates nga matay na kay tiguang naman ta. Oh, may matog. Panahon sa tong high school kay kon pa kayo, kirig-kirig pa kayo dagan. Karon kitiguan naman to. Muhangos na gani mulak pila. So wala na diay pagutana. Okay. So ingani may gala. Balik ko na ko ang mensahe nako karon mutaga. Ang sis sa tibuok lawas ha. Ang sis sa tibuok lawas. Dili makuha og tabletas. Sure pa. I-post na pa na po yung katulong itlog sa akong technician. Jol, di ba 5 man na yung itlog niya, no? Ha? Wala eh. Wala yun. Ikaduha, kung sis gani sa tutoy, ha? Ang imong pag-asa ng mabuhi pagtaas. Mabuhi kag taas ako. Hindi ka gusto mabuhi taas. Bahala ka. Pero kung gusto ka mabuhi taas, daghanan na ba sa inyo kanang mga di na ako pa-opera dok, bahala na ako mamatay. Pero pag abot dito sa panahon nga yung malatyon, ay maghilang-hilang ko pero ay ko do kay dili na ko kanto gusto pa ko mabuhi ko, gusto pa ko makita sa akong mga anak kag may pakaya bunala ta kag 2x2. Mao lagi nanay. Mao gyud sus wa pa ko kitag pasyente nga dili isog sugod. Di ko po-opera. Bahala mo diya. Di ko po-opera. Di ko mapatambal. Di ko magkuhan. Pag-abot sa terminal stage ng galisod na sa ginawa, dito na. Bira-birahon ako kamot mo. Sige do. Tabangi ko do. Sa mga itabang na ko sa imong ang cancer ni Katag naman sa tibaw plawas na imo. Ha? Alaman po, katawa ko. Di mo takatawa na may gala. Kaya daghang kay mga parente, mga anak, mga kwadya sa daplin. Yan katawa ka na stilahan. Mao. Wala na, di na mo kamutingog. Ha? So, kag may pagani ang sis, yung kadako sa kuko niya sa kumingking, ipakuha na siya. Kaya para mabiopsy, may bawan kung unsa siya. Cancer ba siya o dili. Ikaduha, ang cancer, pag sugod sa sis, cancer na siya. Di na siya pwede mahimong gikan sa kabaw na imong kabayo. Takka naman mo eh. Ha? Kung unsa ginapagsugod, kung cancer na siya, cancer niya sa tumoy. Dili na siya may tungod kay gibiopsy, tungod sa itabalan. Takka lagi mo na baasa ka na yung universidad gikuha ng pagkanwa. Wala gyud basihan ba. Katulo. The earlier gani nga makuha ang sisa tutoy, the better. Mas dali ang mahimo sa doktor makatabang sa imo yun. Daghan man siya modalities, daghan kay siya paagi nga mataas na gid imong kinabuhi. Ha? Ako prangka kay kung istorya sa inyo may gara. Pag human ako opera, cancer of the breast, stage 1. Saya, binuang ko, una pa kong mamatay sa imo day. Kay stage 1 man ka.
nakuha ang cancer sa iyo kayo. From stage 4, Nyaw, lisod na kayo operahan? Wala. Usually, 3 months, 6 months, bumabuhi. Prangka na, 3 months to 6 months. Kung nikatag na sa baga. Taas kayo ng 6 months. Usually, 3 months lang yun. Nyaw, wala lang kayo mahimo. Bagay mo pa dabe sa paghimuon. Wala lang yun. Kaya nikatag naman sa baga. Saan pa man mo, tanggalon ng baga. Loy. Mawagi na yan. Dito sa Amerika, bukatag sa baga. Masakpan lang kayo. Sige mo silang x-ray dito. Sige, CT scan. Kay libre good. Kita dire. Mag-CT scan lang tagkaisa. May naman nga, naging may kwarta do. Patay. Saan mo na ito pagpalo up, ana? Wala yun. Ito, pagkamay, pag kayo nga sis na ito sa baga, opera, tanggal ang baga. Ano, di na sila ba? Katulo, kaupat, kalima, opera. Daghan magkikwarta. Drain town. Isa pa lang ka-operasyon. Na. Puro na lang na nabilin. Kautang-utang pa yung silingan. Kautang-utang ang asa. Muna ipait dire sa ato sa Pilipinas. May gano'n. Okay. Problema yun yung tawa-tawa. Mag-utay kapuga. Ikatulo. Ang advancement sa cancer of the breast, may gala, tuwa dito sa immunotherapy. Isulat, IMMUTHERAPY. Immunotherapy. Muna siya new frontier sa treatment sa cancer of the breast. Isuwag na ninyo kay basig ang inyong mga apo, sila rin makatilaw kay kita mga katigulangan di nataka abutan na kay takes about 10 to 15 years bago mani sa Pilipinas. Ang chemotherapy bitaw, nakadungog na ko sa chemotherapy. Ito pag-eskwela na po, 1970s, no? Pero wa pa'y oncologist atong panahon na ba? Pag-abot na ko sa Davao, wala pa'y oncologist. Magkuhan pa ko ka, mapa pa ka. Kana pa mga CT scan, mga ultrasound, wala pa na sa ito. Pagsugo na ako pagka-doktor, may gala. Wala pala sila tanong. Karon na natay needle biopsy, na natay mga instrumento nga tusukon lang tong sis dito sa baga. Tusukon to ba? Nasuyokon. Mabiopsy na yun. Pag tanaw cancer, pero dahil. Inaana ka advance, pero dito sa Pilipinas, di man advance ng kwarta. Kung may advance, mamatay na natin mga ubusip po. Pag cancer, wag itambal eh. Di pataron. Pero daghan naman kayong Pinoy nga nag-migrate. So, kadugay siguro, madato na siguro ito. Siguro sa karon may gana, wala. Hangad lang tas langit. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.